renovation on site. Block 10, lot 5. So, live ako sa buong. Wala. So, live sa buong diri sa site. Hari kita din sa Burnwood. Burnwood Lapas. Okay. So, mainit-init pa. Kaya biga, tagi-iti ng init. Okay, guys. Grabe init. Live ko di subong kay may katuan kami. Kat na naman kami. So, kahit pa paano kat mag-live. Quick live lang kita guys kay dugay-dugay malakat na kami sa buwa. Mga transactions man ta. Si Gwen ginbayaan ko lang to kag si nanay sa balay. Sila lang to nga duwa kay nag-ubra ang duwa man kada boys namon. Kag ang iyay nyo kinahanglan man magbanat ng buto. Kay may mga transactions man kasubong adlaw.